It was Pope Francis who said this: "The Eucharist prepares us for a place in eternity because it is the bread of heaven." Ang Eucharistia, nag-andam ka nato sa kinabuhi nga way katapusan, kay kiniman ang pagkaon dito sa langit nung gingharian. Mga igsoon, sa atong Ebanghelyo karong adlawa, from the Gospel of St. John, chapter 6, verses 44 to 51. Gisubli ni Jesus ang iyang minsahe sa nanglabay nga duha ka adlaw. Siya mao ang pan nga gipadala gikan sa langit, nga maghatag og kinabuhi sa mga tao nga mudawat og mutuo kaniya. Unya, dito sa tumoy ning maong Ebanghelyo, siya miingon, "Ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Mga igsoon, sa walay pagduha-duha, dinhi giandam ni Jesus ang iyang mga tinun-an alang sa pagdawat sa dakong gasa sa Eucharistia. Si Jesus nataho sa usa ka lugar nga gitawag og Bethlehem. Abi ninyo mga igsoon, sa Ebreo nga pinulungan, ang Bethlehem, nagpasabot House of Bread. Bethlehem, House of Bread, ang balay sa pan. Unya, dito sa Bethlehem, nahimugso ang batang Jesus dito sa manger. Unsa man ang manger? Pasungan. Diin ibutang ang mga pagkaon sa mananap. Klaro kaayo, mga igsoon, nga sugod sa sinugdanan, gipahiluna na sa kahitasan nga kining Diyos nga magpakatao mahimong kalanon, mahimong pan, mahimong pagkaon sa kinabuhi sa katawhan. Sa wala pa niya ihatag ang kaugalingon isip pan nga atong kalanon, ang Diyos nagpakatao, naghatag sa iyang kaugalingon kanato. Abi ninyo, mahimo raman unta nga hatagan taniya og pan nga iyang panalanginan aron kita mabuhi sama sa iyang gibuhat. Katubito nagpakaon siya sa libo ka libo ka mga tao. Dihay pan niya iyang gibindisyonan. So mahimo ra na iyang buhaton aron niya kita mabuhi iyang pakanon. Apan mga igsoon, dili kini makatupong sa iyang paghatag kanato sa iyang kaugalingon isipan nga atong makaon. That is how much God loves us. He gave himself completely without any reservation. Tanan, lawas, dugo iyang gihatag kanato diha sa Eucharistia. Sa pagsaysay nato sa pagpakaon sa 5,000 ka mga tao, ang Ebanghelyo nagsulti kanato nga iya kadtong gibuhat tungod sa iyang gibati nga hilabihan kaluoy sa mga tao nga gipanggutom tungod sa pagsunod kaniya. Hilabihang kaluoy, compassion. Dili siya gusto nga sila manlakaw ug makuyapan, mautas diha sa dalan. Mga igsoon, ingon usab ni ini nga matang sa dakong kaluoy ang gibati ni Jesus para kanato karon sa iyang paghatag sa Eucharistia. Gusto niya nga kita makakaon sa atong paglakaw sa dalan, padulong sa langit. Gusto ni Jesus nga kita busog sa pagkaon nga espirituhanon. He doesn't want us to become weak or to die because of a lack of spiritual nourishment. Unsa may kahulugan ning atong pagdawat o pagkalawat kang Kristo diha sa Eucharistia? Nindot kaayo mga igsoon ang gisulti ni Pope Francis. Nagingon siya, "The Eucharist
is Jesus Himself, who gives Himself entirely to us. Nourishing ourselves of that bread of life means entering into harmony with the heart of Christ, assimilating His choices, His thoughts, His behaviors. It means entering into a dynamism of love and becoming people of peace, people of forgiveness, of reconciliation, of sharing in solidarity. Heaven begins precisely in this communion with Jesus. Mao kini ang nindot kaayo nga mga pulong sa atong Santo Papa, busa mga igsoon, atong iampo nga sa kapunay natong kalawat kang Jesus diha sa Santos nga Misa, kita mahiusa sa lawom nga paagi sa atong Ginoong Jesus. Ang atong hunahuna o kasing-kasing musibo unta sa hunahuna o pagbati ni Jesus. And we always remember this, the Eucharist is preparing us for a place in eternity, because you know what? It is the bread of heaven.